Ay mga katiktik, mga adto na mag-adto na mi pud sa Surigao kay ngaligo kami dito kay sa Laswitan. Nagluto kami og among balon. Ibu-bu gilitis, balitis. Unsa may panhugat, lain sa kalugat mo, ibu-bu ba, ibu-bu, kaya ako'y manhugat, ibu-bu. Naaman. Ay mga katiktik, na ang sakyanan, manlakaw namin. Tumagas pa po eh. Mari. Kulit na. Bara na kasi. Tahan sa kaya. Ano si Aaron? Mga katiktik ng hunong isa mi kay maniudto sa mi kay alas 12 naman. Uy, sige ka to. Isa. Lagat ka na ka to. Mga katiktik dali mga unta o ang among ana among daghan. Chicken. Mga sudan. Uy, pwede mo ba magpapahayag? Eh? Pinuang ko ng Ano si Anong Kanoy? naoy. Naga ni siya ko. Amol? Tolak kay hiyon ka. Saan? Babay ka. Ay baka naman labong kayo. Pero kili na ng pader. Di makita diri pa ana. Taon la. Kaning siki, di lagi makaduk di hilos-hilos lah. Go dam. Ano mo kay liog dam? Sa dan kay adobo o pansit. Sa isa? Adobo, pansit po. Ano pa ito isa? Fried chicken. So, mo niya mga sabay ron si Queenie, si Jessa, sa Dalma, ite, si Baging, si Wawang, si Day-Day, gagawin ako, si Gonggo, si Mader, si Tamiya,
Siyempre si Lola, si Barbie, Oy, kita diba? si Gonggong, si Lodoy, mga friends, Alangkol, si Adil, si Wak. Hi. Hi. Hi, Del. Si Jessa po day. Hi. Hi, Sam. Hi. Nanamisa. Nanamisa. Asa ganini? San Franz. Samplan. Ngan. Pag-abot na mo diri nangaon nami. Ano naman? Laman na tagkaon. Ay mga katik-tik, humalami paniud to. Kaya mga to na po siguro may kayo mabalik pa rin ba ni driver. Tingod na mo ay. Ay, sorry lang. Namalarga na ta. Katik-tik nilarga na, larga namin. Diabrihan magkalit na kurat ko ba? Kasi ragat man to. Sige na, sara nila. Ikaw, sira la. Ay mga katik-tik, inabot namin sa among baryong kaninyo ta nga natawhan. Oy, Wala si Lola Maria. Pero pwede man guro siya ipakuha la. ato kita ato. Muuli lang tayo ng driver. Uy, Balik daw siya la sa 27 sa Udto. Kera. 27 sa auto Domingo. Na. Ya, salamat ya. Kapoy na guna siya. Ay, Shout out sa mga driver. Shout out kay madam nga nakamaleta. Abroad ka daw. wala daw siya. Okay. Kapoy na gugay na siya. Balay ni Lola Maria. Pero wala sila dire. Ate malabis. Wala, sarado la. Sarado la. Dire may ilan na maurin siya at bang lang. Hi guys, nabot na ni sa Juan Getuan. Manis na maurin siya. Kumo siyang karton.
Oh my God. Bot na may daghan kayo ba? Ya kamu ngapit itu kan Delma. Ay, mga katik-tik, di ako sa tindahan sa ako pag umangkon. Di kilawan ko niya og bangse, gipakaon ko bulinaw ako piborito nga pilasyo. O kani kauban amigo dun namo nako di ba kana. Kani pag umangkon oy. Nayang jawad Catherine. Ay, mga katik-tik. Gari, sino yun? Labot. Lima ako sa planhin sila. Dilingan gani. Buyay kay Katik. Ha? Dili man kay maingon bitan siya ngano katik-tik man kay ako ba maingon ako mga kani ako mga apo mga kon bandungon lagi mang sigig. Mga Baldomiro. Tik-tik sa anang cellphone ba? Ay dugay na kanang naapay tik-tik ingo mag-tik-tik sige lang mog tik-tik sige lang mog tik-tik. Nanganta mo? Wa pa mo na nihapon ako busogin ako. Dito yung Ako nihapon na siya mo dito kay. Bong. Mag-video kay gani. Inse, ilang bong. Ilang iliit pa ba? Ilang pa. Ha? Dili ra ko dito sa ila. Ni ila. Ay mga katik-tik, nakita kami sa ako mga lomon. Amo tinan sila, amo mong nangamhay ba sila nga. Isa ka buklong daw, tagatagan ako sa kabuklong ni kinangamhay ba sila. Pinaskuhan ako, kung daghan pa kong kota mga katik-tik. Insi uno wending baza. Para kan lagi. Salamat Insi sa imo. Salamat. Abtun ko pasalubong sa amon. Ulit tabay? Alas we? Kutob sa ko ang hayahay, ang lasir si Jamay. Naglasir kutob niya sa hayahay. Pangatlo ko ba na bubayod? Kay para silang kusog. Bayad ba dito standard paglabayan mo kayo na? Si last week kay Inseria. Ha? Last week ginagmayra sa binon dili lang. Amo. Uno ka muna sa mukha to silom. Silom, last week kusog buyong. Aman. Uno ra sa mukha to silom. Ang last week, do yung mga last week. Amo. Galing kay daon pa na may bana may mula sweet pa pero og sugdan daon pa mo damo sirit. Wala pa si tatay mo. Sus, kung ibayan pa na ako mo balik din sa Diyos. Dali mo sila yung katuwari sa ilayom. Adaw na kay tuyo, adaw na po ka. Ilang merkan. Sila na ka kami na. Hala. Salamat Insi. Oh. Mo tatay, ibayan pa mo balik din sa Diyos. Yata ka lupa. Amo. Tatay tiyo mo lang mabalik pa lang mapalit pa lang ang edad nga ni Siyo baligya ko ni akong. Amo ra kay ina ako kuan din ako rin nyo. Hoy, kaya kamo ba na ako tambag sa inyo kanang inyong mga kauban kung dili na gani mo gahit kintay ka nang magkuha niyo asawa. 10 coffee mate. Unsa to? Laga. Unsa laga. Unsa gani to tong imno ni pili ba ko pimit 10. Papatin coffee. Ay, napalitan papatin. Ani Amo giting na gaya. lang na napapatin. Papatindog. Papatindog. Bala ka mag-istorya kay mo ko balik ka. Aman ka palitan papatin. Kay palitan ko si Isla ko di naman magtindog. Bakit ka sa Mercury? Kuan ba daon ka ng mga kuan? Pisa. Mga pisa. Ama sa Mercury? Dili sa kuan good sa aw. Ama sa palitan. Ano sa tambal ba? Sa Mercury? Sa Mercury. Dili. Ako sa mga tambal. Dili ba sa anang kuan ba? Kanang butika. Farmasya. Base sa Admir. Imo ba na gahi pa? Na, nagani ka rin si Taydus Anyos na. Nauna. Balik ko lagi papating kopi. Papatin. Ay, Ang papatin. nagagaw sa tanda. Isa rin kapihon, isa na. Ang isa ra kay usay mo sa gunso ni patay po ka. Kaya na ko'y banag, binak ang papatay. Pantay mo dyan pag-box. Isa mag-box. Dapat siya palitong binax kay. Si Taydus Anyos naman. Pero kay ningon ani ba og masugdan kay para nako og masugdan.
Og walay mo sugod wala, pero og masugdan gani pag-himas-himas. Naibuya mo last week mo ra kindi-kindi mo. Bayan. Away na pagdaslaw mo sirit. Nabay kindi-kindi dire. Pagdaslok ni mo pag-himas no. Kung wala gani daw maghimas-himas. Amo na last week ton. Okay. Gana siya, dali mo tanaw nun perme. Sige na si Dara tanaw. Sige tanaw si Jalo ko kayo masinso. Lulawin. Ito si Lulawin King sa ilo ni Kandiret. Sa ilo tagpasigan suga. Ayaw hindi na kayo Okay, nagkakaroon. basketball dyan kani wako asa na Pans ka na ako bata, pans ka. Lulawin King. Salamat. Pero isa nagtanaw sa imo. Taro. Lagi. Labi na tayo, ilaw kananay Ale, aw kan kumadri Ale, kan kumadri Papeng. Kami sa minteryo ba mag pangaligo dito mo adto sa. Amoy na nila tanawunon. Salamat sa kuan donor. Lagi. Dagunta. Mananta ato baka puhon tuig. Na. Ulit yung bikuan. Balik puhon. O na to paliton papatin. Papatin kopi. Papatin. Kopi. Oh, sintuot ka naman. Ha? Sintuot ka rin isa ba? Kailangan ba sa? Naayag na dyan. Sinta. Sintuot ang bato abid ba do sintuot basta kay mo kindog. Bir ba do sintuot 50 basta bukuan lang siya sa ako. Abi mas kalibo ako paliton. Amo, basta kay mo gay lang. Nabalikan mo si Islaw si Dom. Islawa. Gani, balikan ni Zakay. Palitan gani ni Okay, bata pa, pero di naman tindog. Bata pa di na Gani magay. mo tindog. Ay over na sa taba. Ha? Ako na sa taba obre na sa bata pa sige naman nagpapindot. Awa na di ay na ba na di ang kunhod na karon kay nag una-una man. Hala, larga na mi. Okay, bye-bye. Bye. See you soon bukas. See you soon. More power. Sila minse, balik. Ang ngisi-ngisi, iya na. Walang painse. Sa Mayo pa to. Marso. Ay, ginoo din niya ko itong pista. Mayo, Hunyo, Jericho. Ako na gato pag ko nang isisi. Ako mo balik ako pagka Oktobre. Oktobre, andyan balik may andam. May pagkatubinuyad ko na kuan. Kay hatag sa isa na lang si Jana. Uutak kailan kuan ka. Balik Oktobre, yaman ka mo balik. Iya na ako makabalik kay City. Magod ayang-ayang naman. Ang sweldo ko ang pista City. Noon naman. Last tamay, naminto na tamay ko rin eh. Pa lang. Oh. Mara daw. Pero nasabot na ako sana yung akong balik. Amo. Lahat na. Ato na mi. Silong nasab. Oh, silong na sab. Bye-bye. Ito na sa lain kami. Silong na kayo nila. Ah. Mga katik-tik, moro tong among vlog. Hinaot nga malingaw mo. Ang pin mo kanunay. Bye-bye.